gunta ang Ginoo, uban sa mga bagong awit, ang kalipay tayo singgit, ang Ginoo labing hingpit, dahi gunta ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw, umulang adlaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Karong adlaw gisaulog sa atong simbahan ang pista nila ni San Joaquin ug Santa Ana. Kaila mo ani nila? Kinsa man ni sila? Ginikanan sa bulahan nga Birhen Maria ni Mama Mary. Wala ni sila kanini ang hisguti diha sa Biblia tungod kay dili man kaayo importante ang mga babae sa una. Gisubay lang ang kagikan ni Jose. Pero kini sila maoy mga apuhan ni Jesus o kay ang mahal nga Birhen Maria nagpakita man og talagsaong hiyas sa iyang kinabuhi, pasabot nakuha ni niya gikan sa iyang mga balaan sad kaayo o mga lig-on sa pagtuo nga mga ginikanan. Mao na nga gipasidunggan sila sugod pa adtong 2nd, 3rd century AD. Anay mga debosyon ni ining duha ka ginikanan sa mahal nga Birhen Maria, si San Joaquin ug Santa Ana, mga apuhan ni Jesus. Busa uban kanila atong padayong iampo nga malig-on ang pagtuo, magbansay sa mga Dios nung hiyas ang mga katawhan, labi na gyud ang mga ginikanan aron makapatubo sa ilang mga anak sama usab ni Maria. Ug ang ato mga benefactors and donors nga hatagan unta sa Ginoo sa daghang mga grasya aron mahimo silang tinuod nga malipayon ug balaan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoong Dios sa among mga katigulangan, imong gihatag sa mga bulahang Joaquin ug Ana ang grasya sa pagkaginikanan ni Maria, ang inahan sa imong anak nga nagpakatao. Pinaagi sa mga pag-ampo nilang duha, itugot usab nga madangat namo ang kaluwasan nga imong gisaad alang sa imong katawhan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Ang tanang mga Israelita mibiya sa ilim ug sa ikanapulog 5 ka adlaw sa ikaduhang bulan sukad sila mobiya sa Ehipto
miabot sila sa kamingawan sa Sin, nga nahimutang sa tunga-tunga sa Ilim ug sa Sinai. Dito sa kamingawan, nagbagolbol silang tanan kang Moises ug kang Aaron. Miingon sila, maayo pa hinoon kung gipatay kami sa Ginoo dito sa Ehipto, kay dito makapahimulos kami sa mga karni ug makakaon og pan kutob sa among gusto. Apan gidala ninyo kami nganhi sa kamingawan aron patyon sa gutom. Ang Ginoo miingon kang Moises, magpaulan ako pan alang kaninyong tanan. Adlaw-adlaw, kinahanglang manggawas ang mga tao aron pagpanigom og pan nga igo lamang ni anang adlawa. Niining paagiha, kasulayan ko sila kung mutuman ba sila sa akong gitugon kanila. Sa ikaunom ka adlaw, kinahanglang dublihon nila ang ilang tigumon nga pan ug andamon kini. Si Moises miingon kang Aaron, ingna ang katawhan, dali kamo og barog atubangan sa Ginoo, kay gidungog niya ang inyong mga mulo. Samtang nagsulti si Aaron sa katawhan, milantaw sila sa disyerto, ug sa kalit, mipakita ang himaya sa Ginoo diha sa panganod. Ang Ginoo miingon kang Moises, nabati ko ang mga mulo sa mga Israelita. Ingna sila nga inikasawmsum na makabaton sila karne, og sa pagkabuntag madawat nila ang tanang pan nga ilang gikinahanglan. Unya masayra nila nga ako ang Ginoo, mao ang ilang Dios. Nianang pagkagabi mitungha ang mga langgam nga buntog nga milukop tibuok kampo, ug sa pagkabuntag dunay bagang yamog sa kampo. Sa pagkauga sa yamog, nakakita sila og mga butang nga nipis ug puti, ingon kanipis sa yamog diha sa yuta. Wala sila masayod kung unsa kadto og nagpangutan-anay sila, unsa man kini. Miingon kanila si Moises, mao kini ang pagkaon nga gihatag sa Ginoo kaninyo aron inyong kanon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Gihatagan sila sa Ginoo, upan gikan sa langit. Ihatagan sila sa Ginoo, upan gikan sa langit. Gisulay nila ang Dios diha sa ilang mga kasing-kasing, diha sa pagpangayo nila kalanon nga ilang gipangandoy. Misulti sila batok sa Dios nagaingon, makahikiad ba ang Dios og lamesa dinhi sa kamingawan? ihatagan sila sa Ginoo, upan gikan sa langit. Ang pan sa gamhanan gipakaon sa mga tawo, kabuhong sa kalanon nga iyang gipadala kanila. Iyang gipalihok ang hangin sa silangan diha sa kalangitan, ug pinaagi sa iyang gahom, iyang gitawag ang hangin sa habagatan. ihatagan sila
sa Ginoo, upan sa langit. ug gipaulanan sila niya og karni ingon ug abog ug sama sa bunbun sa dagat. Gipaabot niya ang mga langgam nga nanugpa sa taliwala sa ilang kampo, libot sa ilang mga tulda. Yatagan sila sa Ginoo, upan gikan sa langit. Hallelujah, hallelujah. Wikain mo, nakikinig ako sa iyong mga salita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Ni anang adlawa mibiya sa Hesus sa balay ug miadto sa daplin sa lanaw ug milingkod siya didto aron pagtudlo. Daghan kaayo ang mga tao nga mialirong kaniya ug tungod niini misakay siya sa usa ka sakayan ug milingkod samtang ang mga tao didto nagbarog sa lapyahan. Migamit siya mga sambingay aron pagtudlo kanilag daghang mga butang. Miingon siya, may usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Sa pagsabod niya sa binhi, pipila niini didto mahulog sa agianan ug miabot ang mga langgam ug nanuka niini. Ang uban nahulog sa yuta nga batuon ug nanurok dayon kay dili man lalom ang yuta niini. Apan pagsubang sa adlaw, nalaos ang mga linghod nga tanom ug kay wala man makagamot pag-ayo, nangalaya dayon kini. Ang ubang mga binhi didto mahulog sa dapit sa mga sampinit, nanubo ang mga sampinit ug milumos sa mga tanom. Apan ang uban nahulog sa maayong yuta ug nanguhay. May nanguhay ug taggatos, ang uban tagkanuman ug ang uban tagkatluan. Busa pamati kamo kung kamo dunay dalunggan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa pagtanom sa magpupugas, tulo ka klase sa yuta ang dili gyud mohatag og ani. Nya usara ka klase sa yuta ang mohatag og ani. Pasabot pila man na ka percent, 25% ra sa iyang paningkamot pagtanom ang mubalik niya. Ganahan mo ana, alkanse ang 75%, wagtang niya 25% ra ang mo balik.
Kana bang maghimo kag maayo niya, 25% ra ang imong sense of fulfillment. Okay ra na nimo? Uy. Tawgo na natog alkansi. Kansi ba? Upat ka buk imong anak, tulo ang buangon, usaray buutan. Pasti lang alkansiha. Pulos man tanin ako gipakaon, pulos man tanin ako giatiman. Ngano man ning galabi naman ning buangon. Ana, lisod kayo. Mura mag-discouraging kayo ba ang reality nga gipresentar sa Ginoo? Ako sad, parehasan na ako'y daghang gitabangan nga mo eskwela aron makalampos. Hapit naman tingali na mo 250 ka tao, estudyante ang akong natabangan, dinagko o ginagmayng tabang aron makahuman og college. Pero wa kaabot og mga 20 ka buok ang kanang ako ma-feel ba nga nibalik og nakigsuod gyapon ako. Ang uban murag nalimot na lang gyud, nalimot na lang sa gani ko nila kay di naman gyud managad. Pero sa una katong sige pang gasto, akada gyud semana parting suora na mo tiksan pader di na say bayronon pader amo na sa rong exam pader di apa yung uniform porting suora. Pero pag humana so, nalimot na murag wa mga 20 tingali or galisod ganig 20 tingali ang kanang ma-feel gid nako ba nga duna na gid ang among connection ba, ang among connection nagpadayon kanang mananghid pa pader di anak ko'y uyab pader sakto kaning among gibuhat pader maunta ni magminyo unta mi pader sakto ning magtinukhangay mi pader nga wa mi kasal kanang mananghid unta gyapon ba adi na oy wa na gyud. Nauna lang akong nahibawan, tayo uban ga live-in, ang uban sad na minyo, babdos na, ang uban sad nakapabuntis, nya, ang uban na nagbuwag na sad karon, di na gyud mananghid nako. Pero sa una, so tanang gastuhan sa eskwelahan, ipananghid gyud. Papalit pag kanang unsay ana kanang ini graduate ba? Class ring. Papalit portira ba ding mahala ana kay ni graduate ko wa man ko'y class ring. Usa ra man to kasingsing ang gipahuwaman sa Suarez na sige ming sulob. Pag ring hop ceremony ba siging sulob pila ra ka to kabuk namo nakapalit og kana gyung para isulob. Hinuwang man mabawog ko sa imong kamot kay dako kay tanan mahugo niya. Haron lang gyud murag na ay singsing ba. Pero karon sus mangayo gyud ini guman di na kita kay bawo hain na sila padong murag alkansi no kaingon ta alkansi man tingali ni pero sa Ginoo dili alkansi ngano man kay bisag 25% ra ang maayong yuta ikaupat rang bahin ang maayong yuta pero manguhay man sag tag 100, tag 60, tag 30, porting bawian. Mao na ang kuan din ba ang mensahe ang Ginoo niingon ayaw pagsigig focus anang mga negative nga imong nasinati nya reklamo dayon mas stress man ka ana. Mas stress ka. Tan-awa unsay mga nindot nga naa nimo nga productive nga naa nimo diha i-invest ang imong focus, ang imong efforts. Nganong anak man ka magsigig tan-aw anang imong unproductive aspects. Kadto bitang akong i-share ka usa nga naitaw nga akong na suod-suod sad kay murag silingan mi dito, putol ang iyang duha ka tiil, babaw sa tuhod. Murag tunga-tunga sa paa tingali na putol. Duha gid ka buok. Una maglakaw siya sa daan, ang iyang sinilasan, ang iyang kamot. Ang iyang kamot iyang ilakaw. Kusugar ba mo lakaw? Dagko na gugay din bukton. Naku asa ka ni siya nga mo agi mas bay unahan pang iyang amo sandayong nya maagi siya sa daan kay di pa masagi kay daghan ang mga sakyanan sa una. Maglakaw makita gid nato. Asa ka ni siya kamot may gilakaw. Ana hantod nga eskwela na ko og kanang kuan si nasan siyang ko mahasuroy man ko usahay na makalakaw man ko
labi na tong nakauyab na ko, ihatod man ako ngadto sa maglakaw ra mami ana subay na sa Siangko ngadto may tabuan adto pa doong Dool Carlock atong Figueroa siguro to dan maagi mi anang naay mga furnituran dia dool sa Cebu Coliseum dito di siya nagtrabaho tignos-nos anang kanang tigliha ba og tig palis anang mga furnitures. Tupong-tupong ra gid siya sa furniture sad. Sige siya nos-nos dito. Nga akong gi-inquire ang pipila ka mga nagtrabaho dito, usa dito siya sa pinangga kay tag-iya kay may kay mo trabaho. Dagko kay bukto ni perting usugang munos-nos, di man gani kapuyon gani lakaws dan kamot gamiton sa mot na nang nos-nos, iyang gi-capitalize og naa siya earning, regular earning tungod anang iyang pag-focus unsay magamit niya. Muna ay na mo pagsigi kis-kis anang kilay kanang buhok. Inyo man ang gipang-usap, pipila man na sa mga negative tingali nga wa ka kauyon. Pero wadi ka magtan-aw basig na mga nindot diha nimo aron mawa nang imong hunahuna anang mga negatiba kay ang kalibutan gug karon lahi ang gitudlo ba. Unsay di nimo mauyonan usba i-improve mo man ang itudlo. Ang di kayo nindot i-improve hangtod na lang noon malimot na lang kag appreciate sa nindot. Nanglitan sige kag usab sa imong buhok imo ginang kulurag maayo basig nalimot na ka pag-appreciate sa imong ulo. Ang imong ba nga mo'y gitaptan sa buhok basig nalimot na ka nya makanser dayon ang imong tungod sa mga chemicals nga sige nimo butang sa imong buhok hangtod mag brain tumor na ka. Inig brain tumor nimo wan agi nay kapuslanan imong buhok upawa naman ka. Basig nalimot ka na pag-care sa imong internal system. Sige na lang kag inom anang pills kay nag-focus yung ka nga dili gyud mo daghan ang imong anak kay di jud ka ganahan og daghang anak nya hinganak man kay kastanan. Sige na kag inom anang pills wa ka kabantay puno na day kas chemicals og nahimong tumor sa imong ovary, tumor sa imong mattress, tumor sa imong cervical sanang kuan dia cervix. Wa na hinoon ang imo nung tibok lawas patyo na ang lawas nga imong gilikayan nga kunuhay imo yung nindoton kay slim body ka kay malusyang ka kun daghan kag anak dili sayon pagbuhi og daghang anak wa na patay na gidon ka kay nagsobraan man kag focus atong di ko ganahan ani daghang anak mas may pagdaghan kay kag anak abot og 15 ka buok nga naman kana kuno mga babae nga daghang anak layo ra kuno nas cancer di kay makanser di san makanser ang ilang dughan kay kuan man ni excrete magmaayo kay na may daghang nagsuso pero magsalig ra kasi imong bana makanser ka na bisag mo apil pang pari usahay di gyud makuan cancer gyapon ka katog yung mga bata o gitinindot at tanawa kasagaras daghag anak taas og kinabuhi gawas lang madisgrasya pero dili sad non tanan pero kasagaran ba basta daghag anak ako'y asawa sa kong uyuan karong Agosto 20 og makaabot pa mo 101 years old. Sobra man sa naspito ang iyang anak. Pangita mo diag mga babae, mga inahan nga sobra spito ang anak. Kasagaran gid tag-as og kinabuhi. Pero kana ganing tagsara anak tagutlo, awa di ba mukalit lang nagloro. Atakiyon mamatay dayon dali lagi mamatay. Adi sa tanan ako lang ang istorya lang ning ako ba ang ako lang point is ang gustos Ginoo ba mahimutang productive mo na diri sa unang pagbasa ang gitan-aw sa mga Israelita
mamatay mis gutom kay wa na mi kaon, wa na pagkaon dinis desierto, way karne, way kanang sa dang ilang makaon tubig, wa say mainom, desierto god. Reklamo din sila nga tong Moses. Nalimot sila nga sa kadaghan sa tao nga ilang kuyog na ay usa gaginganlag Moses nga dunay koneksyon sa Ginoo. Nalimot sila ana ba? Ni-relax lang unta to sila, ningon lang ta sila nga naabitas Moses, connected bitan as Ginoo. In short, kanindot untag mo ingon ta bisag nakasinati ko aning tanang mga kasakit, akong bana nagbisyo, akong asawa nagbisyo, akong mga anak mga dagko kay kaon pero mga tapulan kayo, mga bugo pa gyud, nya pa koy igsuon magpunay libak nako, diya pay mga ugangan magsigig daot nako, diya pay trabahoan nga gamay kay sweldo, di pagyud ko tagaag promosyon. Mura bayag kanang kuan kayo kanana ang negative kayo ba? Pero makaingon ka kanindot nga ni ako'y pamilya, ni ako'y family, ako ning developon kaysa magsigi kag yaw-yaw sa imong anak, pangasaba sa imong pangaway sa imong bana, pangaway sa imong asawa, hala pangontra, bungol anang imong mga in-laws, na hastang imong tibok pamilya mamatay na ginona. No? Sige, lingay mong tupad. Ing na di ka reklamador. Pangutan-a ba? Ing na di ka reklamador. Na kan mga reklamador, di gina productive. Kaya unsa man ang reklamador, magsigig tan-aw sa mga apan. Pero ang tao nga humble, kanang taong mapaubsanon, mo na yung mga productive kayo, sama nila ni Saint Joachim ug wa gid sila mo insist nga mailhan sila, pero kinsa may ilang gifokusan kining atong anak, ato ning fokusan ug atiman, ato gining dadon ngadto sa Ginoo, Dios non nga kaning kuan pamaagi. Usa ra may ilang anak si Maria, ato gining fokusan. Ay sus, ang resulta unsa man sa una bayang panahon sa mga Hudiyo, basta jutay kag anak tamayon baya ka. Mo bitaw si Elizabeth og si kuan kaning sa Elizabeth og si Zacarias, nga uwaw kay ito sila kay tiguwang na sila, way anak, pero nakaanak sila usa nga gitawag og John the Baptist, portis ang sikata, nahimong agianan sa kaluwasan. Mausad si Joaquin og si Ana, focus lang gid silang Maria, gitudluan gyud sa tanan, giatiman gyud, tinuod pobre gyapon sila, pero si Maria na umol sa purtig yung nindotang pagkaumol nga nindot kayo yang kinaiya, holy kay siyag batasan kay gitudluag mais ginikanan, hasta ang Ginoo na ibog ni Maria o gipaangkan si Maria sa Espiritu Santo. Nilingian ang imong tupad ina, maibog kang Ginoo nimo. Basin og basin og ang Ginoo mahadlok magtan-aw naong nimo kay ang iyang gibuhat nga kilay wa na diha, ang buhok wa na diha, ang palupyan tiyog wa na diha, ang color sa panit wa na diha, pulos na mga tato gipaputi na, ang iyang gihimo nga lalaki nga organ nahimo ng babae nga organ. Basig mahadlok ng Ginoo magtan-aw nimo kinsa maning gahimo aning tawhana, di naman ni akong hinimo, nabayay memory ang Ginoo. Ang Ginoo naka-memorize na siya sa iyang gihimo, hasta kuno ni atong buhok gihap. Basig tan-aw ni di man ni maos padersiano, nganong mura naman ig madre. Joke. Padersiano nga kuan man to, pari man tong Katoliko, di man to magminyo, ngano ni ana man gipalitag dayapir o gatas, tulo pagyud ka buok. Kuyaw yung ano maning paria nga rosaryuhan man tay gunitan ani nga sige naman ni gunit-gunit kamots madre. Kana bang dili ba ka mauwaw ang Ginoo o masakitan nga magtan-aw nato? Nya malipay ra gid ang Ginoo kung gamito nato unsay mga nindot nga iyang gihatag, kay wa gyud magkuwang ang Ginoo nato mga igsoon.
Ayaw na pagsigig reklamo sa mga bati, ayaw sigig pangumparar ngadtos uban. Focus unsay nindot diha nimo. Ako karon di man jud kay ko bright no. Usahay kuan sad ko ma-amaze po ko anang ubang mga pari nga purtig yung brighta, may kay mo suwat, may kay mo tabi, suhito kaayo hapit tanang aspito, memorize pahasta tanang mga bersikulos Biblia, tanang historical aspect. Ngayon sa ko biliban ako may kay mo istoryag Latin, Spanish, Italian. Ako inton galisod pag bisag Tagalog, kanga pag English. Mura sa kong kuan ba? Lagi ba? May kay mo basag mga libro, sus, hapitan ng libro, gipangbasa, dali kay Muhammad. Ako tulo pa lang ka pages, duka na kayo inigbasa. Di pa dyan ko kasabot, sa to akong gibasa, baliko na sa nakugbasa. O say, makaingon sa ko, ano kang ingon ana na sila, no? Na ay mga pari nga usa lang ka encounter sa parishioner, makaila dayon din agyon, malimot ako, katulo na akong encounter, hasta lector, malimot ko sngan. Hasta sa Kristan, kadaling mawa sa akong memory. Makaingon ko, Lord, purti na kong paningkamot o memorize, isuwat bagay na ako usahay ilangan, malimot man lang gyapon ko. Ana, magtuon ko dito sa seminaryo sa una, memorize ko, galingkod, memorize na kayo na ako, inigbarog na ako, kalipot lang ko kausa sa haligi, nalimot na sa akong i-memorize. Ang mo mga kauban, usa lang kabasa, ini-question na, paka-paka lang answer na ko. Ano ba ni sila mga bright, magkaayaw? Pero karon ko nakadiscovery, kini di ang pamaligyag slat, mao sa din akong talent. Diri ko, nako adi-ara di ay, mao ni akong pabung. Ano mag-concentrate memorize diha, record sa slat. Kari na lang slat akong sige report ninyo, di man ko ka-report mga tanam na ako mga bersikulos Biblia, di man ko kamawa na. Kaning slat mao din ang akong pabungahon. Mao na ang atong SBF dag as of yesterday na natayhalin nga niabot nag 36,202 kaslat. So pakpak na parihan nagsinugdanan ang remaining sa una 3 man to'y sinugdanan sa atong halin nya 4 ang sinugdanan sa kaning atong remaining. Karon parihan na 36,000 ang halin, 202 ang ato sang remaining available 39,798. Ala, hapit na ni mahurot. Madugay ani mag-equal na ni, pulos na ni 36 or mag-equal na ilang numero. Wow, anton mag-anam gini kagamay kay kugihan man kay mo mamalit. Labi na gyud inyong paliton og daghan mo apil mo aning atong 4 slot challenge hangtod karong August 6. Ang atong nadawat nga 4 slot challenge as of yesterday niabot nag 928 ka 4 slot challenge. Yes. Daghan-daghan gid ang kamahal nako no or nalipay nako si parish priest kay namalit man kanang 4 slot challenge para nas mga nangalipay nga ako nahimo ninyong parish priest mo 4 years naman ko karong August 6. Daghan sang nalipay nangandoy sa kung moabot ni 1,000 ya murag duol-duol na malang layo pa man tong August 6 ato na lang ning himuong 2,000 ka maabot og 2,000 no og tungod ni ini nga ni focus ko sa positive malipayon ko isipare nakahatag sa tagkalipay ninyo nya nakahatag pagyog kalambuan sa atong simbahan katus ang uban ang ila sa mga talents nga ilang na-develop makahatag sa tog kalipay, makahatag o kalambuan sa simbahan. Mahimotang mabungahon. Focus na lang tag unsay positive. Kay ako, bisan gani inaom nako, di man gyud positive kun akong ikumparar sa uban. Nga bang magtan-aw ko, dutag naong nya magtan-aw ko sa kong naong nganong naingon ani man eh. Pero sagdi lang. Mahalinan masag yung slat. Anya sa sige na kong kalipay sa kong naong wa na kay ko ni focus sa kong naong usahay gani wa ko hilamos ini gawas nako na mo say mo ingon ako pader guwapo man kas personal nako kani sila nangalipat kini sila pero sagdi lang kanang ato lang sang
kasagaran sad musulti na ko anak kadto man sang mga naghapit na nagsungkod ba pasabot mga daotan nag mga mata. Ang mata ba di na kay daot, di na kay tarong, pero wa kay ko kadungog sa mga batanon nga moingon gwapo man day kapader. Kasagaran gyud mulikay ang batanon sa kaluod Kasagaran tigas mga batanon moingon yaks. Pero sagdi lang. Ang importante ang Ginoo nalipay ba nato? Malipay ang Ginoo kung ang mga maayong yuta, ang mga positive aspects nato atong pabungahon nya di kay ta magpa-discourage sa atong mga negatives o mga painful nga mga experiences. God will make us fruitful. Nya with Mama Mary, with San Joaquin o Santa Ana, hinaot unta mabalaan ta dili lang mabungahon kung dili balaan gyud ang kinabuhi. Manindog ta mga mabungahon. Mga igsuon, mudangop kita sa Dios kinsa ang mao'y naghatag kanato sa tanan. Sa pangama ni San Joaquin ug Santa Ana, muingon kita, Ginoo, himuang mabungahon ang among kinabuhi. Ginoo, himuang mabungahon ang among kinabuhi. Nga ang simbahan mohatag og maayo ug abundang ani diha sa matinud-anong pagkinabuhi sa iyang mga alagad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuang mabungahon ang among kinabuhi. Nga ang makiangayong ani magagikan sa mabinationg paghago sa mga nangulo sa gobyerno, sa mga magbabalaod ug sa mga maghuhukom. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuang mabungahon ang among kinabuhi. Nga ang mga mag-uuma ug sila nga naghago sa kaumahan, magaani sa mga bunga sa ilang kahago ug motampo alang sa kayuhan sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuang mabungahon ang among kinabuhi. Nga ang mga masakiton ug sila nga gihasol sa mga kalisdanan sa kinabuhi, mahupay ug makaani kadasi gikan sa ilang katilingban ug mga kahigalaan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuang mabungahon ang among kinabuhi. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuang mabungahon ang among kinabuhi. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuang mabungahon ang among kinabuhi. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuang mabungahon ang among kinabuhi. Nga ang mga matuhoong mihalina makadangat sa tunhayng puloy-anan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuang mabungahon ang among kinabuhi. Mahigugmaong Amahan, tabangi kami aron magaani kami sa tanang mga bunga sa imong grasya diha sa pangama ni San Joaquin ug Santa Ana. Dawata ang among pangamuyo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take all my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return it to be governed by your will, to say the word to me, and once I will obey. Your love is wealth enough for me, or else will I forgo.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata nangamuyo kami Ginoo ang mga halad sa among gugma ug itugot nga mahimo unta kaming takos sa pag-ambit ni anang maong panalangin nga imong gisaad kang Abraham ug sa iyang kaliwat pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaa sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw gipasidunggan diha sa katilingban sa mga santos ug diha sa imong pagganti sa ilang mga pahanungdan, gigantihan nimo ang imong mga hatag. Imo kaming gihatagan og panig-ingnan diha sa ilang kinabuhi, abyan diha sa ilang pagpakig-uban kanamo og panabang diha sa ilang mga pangamuyo, aron tapos kami malig-on sa daghan kaayong mga saksi sa lumba sa kinabuhi, managan kami nga madaugon ug makabot namo uban kanila ang dili malaya nga purong-purong sa himaya pinaagi ni Kristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug arkanghel ug sa dili maisip nga pundok sa mga santos, nagaawit kami sa pagdaig diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan.
Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, uban kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Joaquin ug Santa Ana, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, uabot ka namo ang imong gingharian, matuman ng imong pagbuo dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlawan. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagasala ka namo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Tinunua, luwasa kami sa daan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. As of the Lord he heard me and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Oh, sing his praises, magnify the Lord. Magampo kita. O Dios, nibuot ikaw nga ang imong bugtong anak mahimugso gikan sa mga tao, aron usab ang mga tao mahimugso pag-usab gikan kanimo. Pinaagi sa katingalahang mga misteryo sa imong kaluoy, santusa diha sa espiritu sa pagkasinagop, kaming imong gibusog sa kalanon sa imong mga anak. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagkabalaan, holiness, parihan ni San Joaquin og ni Ana, mga ginikana ni Maria. Ang ato lang buhaton kinahanglan pabungahon nato ang mga nindot, ang mga positive aspects sa atong kinabuhi ug dili ta magsigig reklamo sa mga negatives or mga dili kayo nindot na aspeto sa atong kinabuhi. Salamat sa nipabunga sa ilang mga grasya, pinaagis pagpalit og mga slots dinhi nga nakapalipay pod nato. So akong ikaingon kaganiha ang atong SBF DAG nga slots nahalina na ta as of yesterday og 36,202 ka slots. Ana apay 39,798 ka slots nga available. Ato ning paspasag palit kay paspas na bang paningil sa atong building kay hapit-hapit na gyud mahuman murag karong adlaw magbuhos ta karong hapon tingali sa atong roof deck atong iampo nga maayong panahon wa untay uwan aron malampuson ang pagbuhos sa atong roof deck. Yeah, musunod na diha ang mga bayronong daghan kaayo kay Arinatas Architectural mo sugod na mga next month siguro. Unya ngato sang pagpalit aning maong slots, pwede sad mo appeal sa 4 slots challenge, tag 2,000 ni ang amount ani, bali upat ka tag SBF DAG. Nya as of yesterday nanay ni appeal nakadawat na tag 928 ka 4 slots challenge. So kanilang tanan masipang pakpak. Daigo nato ang Ginoo. Salamat kayo.
Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa